Philippine Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpanginaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Ako si Ellen. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kinaguluhan. Someone You Love. Ano pa siyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga nagpuyo sa Talisay City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Ellen. Lin, tao-tao na magbigong nanguyab ni mo. Huwag pa niya pong chance? Philip, sorry ha. Pero, dili pa magkukuandam, uy. Maong hatagi pagkit ko og panahon aron huna-hunaon na. Sige lang, Lin. Andam yabong kong magpaabot kon. Kanus ako maluoy na ako. Pero, maulang gyapon ha. Kwaunti ka sa inyong eskwelahan aron ihatod ka sa inyo. Kay bahala, Philip. Oy, Ellen. Unsa man uyab na mo anang Philip? Kada adlaw naman lang na siyang muhatod ni mo pauli din sa bahay gikas sa eskwelahan. Ha? Dili pa mauy. Wa pa na nako siya gisugot. Wa pa di ay, pero effort malagi kaayo na nimo. Ako din na siyang giingnan ma nga dili pa ko andam. Nisabot naman sa siya. Wa masadan ako siya pugsa ron may muhatod na ko pauli din sa ato. Iya man ang gusto. Nahala. May rasad noon kay gatungha pa ka. Sige maoy, mag-ilis ako. Uy, day, upagid ay na masugda si Philip, no? Pila naman ang kabuwan, sige panguyab ni mo. Wa pa day, uy. Ambot ba day, uy? Okay naman siya, pero murag dili pa lagi ko andam. Hala, no? Sa akong tanaw, day bayan, no? Buutan siya og responsable. Gentleman ko kaay siya ni mo, di pa? Mao pa day? Hala, uy! Maong ikaw, mintras buang pakinat ni mo, sugta na dayo na. Ikaw lang, mapulaan ka nin, anin mo na, magmahay ka. Day? Tinuod, Lin. Imo na kong gisugot. O lagi. Nga naman, dili ka? Ha? Dili, uy. Ganahan yung kay ko. Thank you, Lin, ha? Thank you nga, naluoy ragid ka na ako. Hagbay ragid ako nagawa nga, imo na kong sugton. Salamat kayo, Lin, ha? Basta ha? Batagi mo lang kung binuangan, ha? Lin, dili na mahitabo. Tungod kay, mahal kayo, tika. Buhon kung pwede na ang tanan o kung naan ako'y igong tinigom, pakas lang padayon ka. Wow! Kasal agad? Oo. Unsa man day hinungdan nga, nag-uyab-uyab pa ta. Nga nagpaabot ko ni mo pila ka buwan, aron imo lang kong sugton. Anak bila pa dong, di ba? Ikaw, cute. I love you, Ellen. I love you too, Philip. Uyab na mo si Philip, no? Unsa ma? Ay, sos. Imo pa mamimbuangos papa ni mo. Klaro naman kayo. Holding hands gani kayo mo ganinas gawas. Uy, lain ako ni mo, ma. Mangliili ka di ay? Ellen, kami sa mama ni mo. Wabi pagsupag ka ng bataa. Kanas Philip. Kaya tanaw na ko, seryoso siya siyang tinguha ni mo. Pinangga ka niya. O makita na kong iyang respeto diha ni mo. Maong, okay na ko.
Basta human lang gid sa imong pagtuon. Salamat kaayo ninyo, ma. Pa. Tod, wa na siya may eskwela na? Wa pa. Kay sila ra maguna duha si ang mama. Unya dili naman kaya si ang mama nga patiwason siya sa kolehiyo. Maong nanarbaho na siya ron pa. Mao ba? Pero ganahan gid siya mahuman pa. Gani, nagtigom siya ginahinay ron para makatiwas lang gid siya sa iyang pagtuon. Maayo noon. Mas maayo sa gid nga doon na may diploma. Tuon kay maron ay bugto nga butang nga dili magkawat ninyo. Salamat, ma. Pa. Pero di man siya mong lulapuhon na. Anihan na siya. Aron ato may mamat pagayo. Sige pa. O lagi, ingon si Papa nga panihion ka niya sa amo inig birthday ni Lola pohon. Love, dili ta mauwaw, ana. Love, ganun mo man ka, uy. Mas mauwaw ka kung si Papa ni nang imbitar ni mo pero imong balibaran. Love. Nung ayaw ka uwaw ha. Dili man bitaw may mamaak. Love! Congratulations! Happy kay ko para ni mo, love. Thank you, love. Ikaw na po niya sunod. Basta na, Ellen, Philip. Mga tunatas bahay kay, gutom na. Maog yun, hasta ako gigutom na. Philip, ayaw na lang pag-uli, ha? Dito na lang sabay. Pagda na lang unyag sudan parang mama ni mo. Sige, tita. Thank you. Love, happy kay ko kay tulo nam din nakatuig, no? Unya, los na kay ko sa inyo. Bisan gani ako, love. Wa ko ga-expect nga. Ingon ni Anita ka welcome nilang mama o papa. Maong dili ko gusto nga magubay lang pagsalig na ako. Unya, kay nakagraduate ka naman. Unya, gitara mang duha din sa imong kwarto. Pwede na ba? Ha? Ikaw ha? Mapahimuslano na kayo kasi gayon. Nabigsalig na kayo sila nato. Di, oy, joke lang, oy. Joke pa? Alibi? I love you. I love you too, love. Love kayo, Tigarayan. I love you more, Philip. Hala, no? Taod-taod ang sad kay Bang Philip, day, no? 5 years naman, no? Oo, day. Unya ka na sa ama na yung planong pagkasal? Sige na bighiskot, day, pero kuwang pa man daw yung tinikom. Unya na lang daw. Mao ba? Hala, uy, makasuya. Invite ba yung ko, ha? Siyempre, no? Flower girl, unya ka na mo kay gamay kay kagay. Wow, nagsalita. Love, good news. Unsa man na, love? Love, nanak ko'y bagong trabaho. Uy, mao ba, love? Wow, congratulations, love! Nakalindot, love, kay mas dako akong sweldo, love. Mas dali kong makatigom para sa ato kasal. Wow! Thank you, love. Ay, excited na bayagit ko. Dili na ko kawat, love, nga magpuyo na kita sa usa ka bay. Bisag ako gana, love. Love, kaayo ti ka. Mas love ti ka.
Ellen, wa na malagi ko kakitang Philip nga mag-anihan sa bay. Tagsa na lang yun kaayo. Busy lang siguro, ma. Mao ba? Imbitara unya itong panihapon din sa bay. Sige, ma, akong taksan. Tagsa na lang tuod kayo siya manhi sa bay. Nga kaniad mo. Sawa pa na siya magtrabaho sa bag-o niyang kitrabahoan ron. Kada adlaw magkita siya makapit din sa bay. Kung taksan pa na ako, dugay na kaigting reply. Kanya kong tawagan po, dilisan mo tupag. Uy, Ellen, nagbuwag na mo si Philip? Ha? Uwa mananti nga naman di ay. Kita magkukunya sa kahigayon diha sa restaurant na ikuyog babay. Gamayon nga babay. Tinuod ka, auntie? Aw abot lang sa kahaha. Kay basig kauban to sa trabaho kay naka-uniform ang gid silang duha. Mao ba, auntie? Sige, auntie, salamat. Ay, Diyos ko. Kakusog sa kong kulpa. Dili lang ko sakto ang niya sa kong una-una. Ako ning susihon. Kinsa man ipayahan na magsigigtag ni sa pictures ni sa Facebook. Dili tuod kay sila rang duha ang niya. Daghan sila. Pero hapit ka na picture, dugol ra kayo sila. Distansya ra gamay. Kalain sa kong gibati. Dili na igong basihan pero sa ikipakita mga lihok na ko ron. Mura na kong nagduda. Kinahanglan makikita ko niya. Tug-ani ko tinuod. Doon na kabay way gisulti na ako. Love. Wala ko kasabot sa mga ipakitang lihok, Philip. So ka na natawat ka ng imong bagong trabaho? Tagsa na lang kayo kamubisita na ako sa bahay. Doon na nabaylain. Oh. Tugani ko sa tinuod. Maluhay ka, tugani ko. Ellen, I'm sorry. So doon na nagadi ay... Wala ko tuyo, Dili na ako... Ganuman! Ganuman! Ellen, asa ko napita na sa'yo? Gitaraw ka na magdawat sa bay. Ganuin mo ni nabuhat na ko. Asa ko kay pagsalig sa mga magpapani mo, pero nga naman! Nga naman! I'm sorry, Ellen. Pero... No! Dili ko may matapos ini. Sorry, Philip. Pero makigbuwag na ko ni mo. Salamat sa tanaga kalipay nga imong gihatag nako. Pero sa wala ito nagkasal, magkikatuwa ko kasaligan ka. Nakabaruganan. Huyag ka naman dahil kayo. Going under it this time, I feel there's no one to save me. This all or nothing really got a way of driving me crazy. I need somebody. Hangtod karon, wa pagid ko makasulti nilang mama ug papa nga wa na mi si Philip. Tungod kay dili pa ko andam nga magpahibaw nila. Sakit ka ayong dawaton. Nga dili lang ako ang nisalig ni Philip. Kung dili sila pud mama ug papa. Abi na kung kami nagyud sa usag-usa, pero dili man di ay. Maong dili gud maayo nga mulaom sa butang nga wa pay kasiguruhan. Kay kung doon na may permanente din sa kalibutan, kana mao ang mga kausaban. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN.